Sa lungsod sa Tabuylan, Kabistag Sister, ang grupo ni Aspirant Mayor Fi Oka, di na ni Malayat Malalis, mahimo na gining mayor sa Tabuylan, Kabistag Sister. Mm. Kaganihang alauna, nag-start ang ilang karaban, Kabistag Sister. Kinimoy nindot nga unang adlaw sa pagpangampanya sa grupo ni Fi Oka, Kabistag Sister. Mm. Ang team Fi Oka naa karon makita kagahina alauna nagsugod ang ilang karaban Kabistag Sister aron pagpakita sa Tabuylanon nga anaa ang ilang grupo nga kun naghugpong sila alang sa kalambuan sa Tabuylan Kabistag Sister. Mm. Ingon ni ana ang tinud-anay nga panirbisyo, ha? Kini si Aspirant Mayor Fi Oka kay gitubuy mang kini ninyo mga Tabuylanon, busa ubani kini ninyo, kuyogi ninyo siya aron duna unya kamoy makabot nga mga kaayuhan, mga kalambuan o mga trabaho o wanay manaugdaog ninyo dinha sa lungsod sa Tabuylan kana nung tininyo padag-an ninyo ibutang pagkamayor dinha sa lungsod sa Tabuylan Fi Oka og ang iyang grupo gikan sa iyang pagka, gikan sa vice mayor nga ri sa konsiho aron sa ingon duna unyay mga proyekto nga buhaton si Mayor Fi Oka way mo babag niini kay ang ilang grupo sulido kini. Mao na mga Tabuylanon, patalinghugi ninyo ang iyang mga pagpanghangyo karon kaninyong panahona sa alan sa iyang posisyon kay kun inyo na siyang ibutang diha isip mayor sa lungsod sa Tabuylan, usbon ko dunay kausaban ang lungsod sa Tabuylan. Kabistag Sister. Ang pagbarog karon ni Fi Oka nga midagan pagka mayor Kabistag Sister sa lungsod sa Tabuylan, mao ni ang sinyalis dinyo nga maundang na ang inyo didtong pag-antos sa dugayng panahon nga dili mo hulga-hulgaon, dili mo palabtikan dahil sulti nga sige sukol niya kay di nakabalik ang imong mga paryente sa City Hall, sa munisipyo. Sige, sukol niya, tubag-tubag ko niya, ha? Supak-supak ko niya, kay wa na kay trabaho sa barangay. Ikaw magkurog ka, uy, kay Purbida, maurabag yun din tao ni Saligan, nga mabuhi sila o gananaabang, nga medyo haruhay, dili kayo taas-taas ang pag-agwanta o pag-antos Kabistag Jere. O niya, sa tubang ka sayon, hadlokon ka, nga wadan ka, diha-diha dayon sa imong trabaho. Nakurog sila Kabistag Jere. Mao nang dili gud sila makareklamo, di gud sila makatingog sa ilang mga yangongo, ang ilang nga mga complaint ba, no? Pagsaway ngadto sa mayor, kaayo kag tangtangan ka sa imong trabaho. Karon na ang panahon nga inyong suportahan ang sinyalis sa kausaban o kalambuan diha sa lungsod sa Tabuylan. Ang sinyalis nga maputol na ang dugang pagpangabuso, pagpahimo sa katauhan o ingon man ang pag-sika-sika. Dili mo respeta sa imong katauhanong katugod. Kusog kaayo nga mo bi-ay-bi-ay, di man lamang mo ila sa imong pagkatao. Sayon bago na? Sakto bago na? Ha? Sakto ba na nga ikaw maoy chief executive? Ikaw maoy amahan sa lungsod? O niya, tungod kay yanong mulupyo, tungod kay yano nga mamumuo, sika-sikaan na ni mo diha, o ni ogmuangal gani, hadlok kong dayon nga ugma nakakutok, wa na kay trabaho. Kini, ang pagbarog ni Fi Oka, maunit limadon, nga inyong suportahan, aron ang inyong mga pag-antos, maundang na. O aduna mo'y kagawasnan nga mulambo mo hasta ang inyong panganabuhian. Kabisang Jiray. Mauna, mga Tabuyladon, karon, ha? Naana din ha, nagsugod na unang adlaw karon sa ilang pagpakita, ha? Aron
maghiusa aron inyo kining suportahan ang grupo ni Fio ka dinha sa lungsod sa Tabuylan. Niining adlawa, ha? Unang adlaw aron ipakita ni Fio ka ang iyang pagkasinsiro sa iyang pagpanirbisyo unya pohon kung inyo siyang hatagan o gigayon. Busa dita maglangan ang ato mga kaparitian, ato mga kaigsuunan, ato kining awhagon dina sa lungsod sa Tabuylan nga maghiusa kamo, ha? Aron ang tinud-anay nga kalambuan inyong makabuot pinaagi ni Fio ka kung siya na ang mulingkod dinha sa lungsod sa Tabuylan. Dunay tinud-anay nga mga kalambuan o trabaho ang iyang mga saad o plataporma karon nga inyong madungog, ha? Mao kanay labing tinuod o kinasingkasing nga panirbisyo alang kaninyong mga Tabuylanon, ha? Kagani ang alauna inyong nabati ang tingog sa usa ka babae nga gusto niya ang kausapan og wa na unay madaog-daogon, ha? Aron pagbag-o sa Tabuylan diha ni Fio ka inyo kanang makita busa hatagi ninyo kigayon si Fio ka aron matuman ang iyang pangandoy alang sa kausaban dinha sa lungsod sa Tabuylan o kamo nga mga Tabuylanon mahimong mabulahan sa iya unyang serbisyo alang kaninyo mga Tabuylanon. Ayaw na mo paglingi sa taas na kaayong panirbisyo nga wa ginahimo nga kaayuhan ni proyekto dinha sa lungsod sa Tabuylan. Ayaw ninyo lingia ang iyang mga pasalig nga kutubra sa iyang dila ug wa gyud kini kamatuoran kay ang iyang negosyo mao'y iyang ipatuman diha o ang iyang kabulahanan uban siyang pamilya kay dili gusto kana si Raul Hirona nga duna siya'y kompetensya diha nga mahimong negosyante sa lungsod sa Tabuylan. Diha lang ni Fio ka ang katumanan sa inyo unyang mga damgo. Busa Tabuylanon, hatagi ninyog higayon aron makapahimus kamo unya sa mga programa ni Fio ka sa iya unyang paglingkod dinha sa lungsod sa Tabuylan. Kabistak, sister. Mauna, tinood na, kabistak ka, Jerry, nga atong suportaan ang tao nga tinudnay o kinasingkasing apang pangalagad dili kay adto tas tao nga giunauna maura ang iyang kagulingong interest. Kanus amaw samot og kaburot ang iyang bulsa. Kini tinuday nga pagserbisyo kabistag general og kebaw ko nga ang labaw nga makagagahom maghatag yod og indikasyon nga ang kining nagpasulabi sa iyang katungdanan maputol ra gyud og maundang kon adunay maisugon nga mubarog tungod og alang sa kamaturan kabistag Jerry. Og hinaot ko nga ang taga Tabuylan, ha? Malipay na og aduna nay kausaban human sa election kabistag Jerry. Pinagis pagsuporta sa team Fio ka kabistag Jerry. Okay. Mao na nga mga Tabuylanon, ha? Usbon nako sa pag-aghat kaninyo nga diha unya ni Fio ka wa na unyay mga kompetensyahay sa mga negosyo din, ha? Kay si Fio ka gusto niya ang kalambuan o ang Tabuylanon mabulaan, ha? Dili parehas ni anang mayor karon diha nga naghimo kinig mga negosyo o unya wa gani kini malatid sa balaod. Gisupak niya ang balaod aron lang pagpatuman siyang negosyo nga mao ang kompetensya, ha, sa mga mubutang o mga negosyo diha. Busa ayaw ninyo
lingia. Ayaw na niyo hatagi gigayon. Diha lang ni Tio ka ang tinud-anay nga kausaban o sa iyang grupo. Aron paglambo o tinud-anay nga kausaban, dunay mga trabaho o proyekto dinha sa lungsod sa Tabuylan, inyong ibuto Tio ka o sa iyang grupo. Sa mga taga-Tabuylan, kabistag Jerry, makasigurado dyan ko na kung palingkuro ninyo si Feo ka isip mayor o di na gin mo langgawan diha gyuta di na mo ilugan o gyuta diha labaw na di mo ibaligya in taon maluoy ka kabistag Jerry. Maunay kabistag si sir na mga kaiksunan Tabuylanon ana-ana sa inyong tugkaran na nuktok sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing Team Feo ka o ibutang sa baluta ng Virto Feo ka pagkamayor o ang iyang vice mayor si Uka Renirio Ulan Etuan. Maunay inyong hatagan o ibutang sa inyong baluta ang grupo ni Feo ka.